Ang pagpamatuod sa walo ka mga saksi. Anggay nga mahibaloan nato sa tanan na mga kansuran, mga kaliwatan, mga pinulungan, ug mga katawhan. Nato kang kinsa kini nga buhat moabot nga si Joseph Smith Jr. Ang tighubad niini nga buhat nakapakikita ngari kanamo sa mga palid nga gipamulong nga may pananggaway sa bulowa ug ingong sa kadaghan sa mga palid nga gihubad sa mao nga Smith kami nakakupot uban sa among mga kamot ug kami usab nakakita sa mga kinulit diha niini. Ang tanan may panagway sa pagkakaraan nga buhat og katingahalan nga pagkahimo og niini kami magpamatuod uban sa mga pulong nga malingkidlong nga mga mao nga Smith nakapakita ngari kanamo kay kami nakakita og nakaalsa og nasayod sa kasikuuron nga ang mao nga Smith nakabaton sa mga palid nga among gipamulong o kami mohatag sa among mga nalan nato sa kalibutan aron sa pagsaksi nato sa kalibutan ni ana diin kami nakikita o kami wala magpakok. Dios ang saksi niini. Christian Whitmer, Jacob Whitmer, Peter Whitmer Jr., John Whitmer, Hiram Page, Joseph Smith Sr., Hiram Smith, Samuel H. Smith.